Gikundina sa lokal nga kagamhanan sa Davao City ang pagtangtang sa 35 ka personahe sa Davao City Police Office. Mayor Baste Duterte, dunay hagit kang Pangulong Bongbong Marcos ug DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Atong saro ng detalye niini sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara human gikondena ang pagtanggal sa daghang pulis sa Davao City. Gihagit ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte si PBBM ug DILG Secretary Abalos Jr. nga muhatag og komento kalabot niini. Taliwala sa maong issue, magpadayon daw gihapon ang war on drugs sa Dakbayan sumala sa mayor. Sabtang supaksab ang Davao City Council sa gihimo sa PNP. Gihagit ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. nga muhatag og komento kalabot sa pag-relieve sa 35 ka mga pulis sa Davao City. Lakit si Davao City Police Office Director, Police Colonel Richard Badang. I would like to get a comment from DILG and maybe the President on what he thinks about this issue. Because these are hard-working policemen. Daghang kitang problema sa Pilipinas nga pwede ninyo i-address. Sumala sa mayor, dili daw makaapekto sa war on drugs sa syudad ang pagtanggal sa maong mga pulis. I reiterate my declaration that this city is at war against drugs. And that is very clear. The lives of criminals, wa ko'y labot ninyo because you are here only to harm innocent people. Kung nabuhi pa mo, patyon tamog usab. Ang Davao City Council gikondinasab among lakang sa PNP pinaagi sa pagpasa sa usa ka resolusyon. Ipatawag usab sa City Council si Police Regional Office 11 Director Brigadier General Aligre Martinez aron muhatag og eksplanasyon labot niini. Lakip sa resolusyon ang pagkondena sa kalitsab nga pagtanggal kang Mindanao Development Authority Chair Mabel Acosta kinsa gihulipan ni Secretary Leo Magno. The City Council of Davao strongly supports the statements of the City Mayor, especially in his statement that such action contradicts the spirit of cooperation and mutual trust, crucial for the effective governance and effective law enforcement. Sumala sa usa ka political analyst, questionable matud pa ang timing ug basihan sa pag-relieve sa mga pulis. So kung yung objective nila was really to look at sa cleansing, especially dito sa may pronouncement of war on drugs dito sa Davao. Pero yung tanong natin, what about the other places? Diba may mga ibang lugar din kasi na meron din silang kaso. So same ba rin ba yung ginawa doon sa ibang lugar? Ito nangyari, pronouncement was March, May na ngayon. So bakit ngayon lang? Apan bisan gipasalig sa PRO 11 nga walay mamahimong epekto sa law enforcement sa syudad ang pagtanggal sa mga pulis, sumala ni Beleno. Alam natin malalim ang collaboration and coordination ng ating city government not only with our police squad but meron din tayong mga mga security sector, di ba? Mga enforcement sector na not related with the PNP. So paano yung coordination na alam natin iba na naman yung leadership. Una nang gipasabot sa PRO 11 nga gitanggal sa pwesto ang mga pulis sa Davao City aron dili matud pa maimpluwensyahan ang investigasyon mahitungod sa pagkamatay sa 7 ka drug suspect ato sa buy-bust operation sa Dakbayan. Human nagdeklara og war on drugs si Mayor Baste Duterte niadtong Marso 22. Sara gibaruga ni Chief PNP Romel Marbil nga miagi sa proseso ang pagtanggal sa 35 ka mga pulis sa Davao City. Ingon pa niya nga ingon ani gyud daw ang proseso ug galing dunay mga ginapahigayon nga administrative investigation. Sama na lamang daw nga pagtanggal sa pipila ka mga pulis kaniadto sa Navotas human napatay si Jimboy Baltazar. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.